pinaagi sa tulo ka personas. Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo. Arita sa Diyos nga Amahan. Ang Diyos Amahan mao'y nagmugna sa tanan. Sa basahon sa Genesis, ang Diyos Amahan mao'y nagbuhat sa adlaw, bulan, dagat, yuta, ug uban pa, tanom. Kunya gihimo niya ang unang mga tao si Adan ug si Eva. Si Adan ug si Eva gipahimangnuan sa atong Ginoo nga makaon nila ang tanang prutas sa Garden of Eden. Apan hinini ang saliwa ayo jud mo kakaon ani mao to mansanas. Kunya kay ni kaon mas Eva kay gitintal man siya sa has. Ni kaon si Eva pagkahuman ni adto na po sa Adan isa na pong gitintal si Adan. So sila duha ni kaon og mao na to ang sinugdanan natong tanan. Mao na yung giingon nga maazur-azur nga ni kaos Eva. Kay uwa pa mo pa si Eva, Ma'am Helen. Wow, bilyan. Wow, datang tanan. Uwa pa mo kaon si Eva. So pasalamat po tag Eva bisan og nisupat siya sa sugo sa Ginoo. Nadiri nga apan nisupat siya o gisilutan sila sa Dios tungod sa ilang sala. Unya alta sa Dios nga Anak. Kinsa man ang Dios nga Anak? Siya mao ikaduhang persona sa Santisima Trinidad. Siya mao si Hesus Kristo nga atong Ginoo. Nga natawo gikan sa sapakan ni Maria. Si Jesus adunay duha ka kinaiya. Una, si Jesus Dios nga matuod. Nga sumala sa Ebanghelyo ni San Juan, mao ang pulong nga diha nagdaan sa pagmugna sa tanang butang. Pinaagi kaniya gihimo ang tanan. Si Jesus na tao nga matuod. Tao jud siya nga matuod kay ngano anak yun siya gikan sa sabakan sa usa ka inahan. Ang pulong nahimong tao umipuyot siya uban kanato. Si Jesucristo mao ang gisaysay sa Ebanghelyo ni San Lucas nga tawgong anak sa labaw makagagahom. Gisabak siya ni Maria o gipanganak ni Maria nga birhen ug wala kahilabting lalaki. Si Maria nanampun ug nanganak sa lalang sa Espiritu Santo. Ug ang iyang anak mao si Jesus nga maoy manluluwas sa tao gikan sa sala. Si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Si Maria inahan ni Jesus. Si Maria inahan sa Dios nga nahimong tao ug mao si Jesus. Arita sa Dios Espiritu Santo. Ang Dios Espiritu Santo mao ang ikatulo nga persona sa Santisima Trinidad. Siya ang hangin o ginhawa sa kinabuhi. Nga diha nang daan pagmugna sa Dios nga Amahan sa kalibutan. So pagmugna sa kalibutan, diha na ang Espiritu Santo. Siya maoy right hand sa Ginoo. O kung sa imandar sa Ginoo, tuwa ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao ang naglalang sa pagsabak ni Maria kang Jesus. Bisan kung wala siya hilabti o lalaki. Mao ba'y ipasabot nato nga si Maria Diyos? Diyos ba si Maria? Dili. Ha? Si Maria, dili Diyos. Tao siya sama kanato. Apat, ipili siya nga espesyal ug lahi sa tanang tao sa pulong pa sa iyang ig-agaw nga si Santa Isabel. Si Maria mao ang labing bulahan sa babaeng tanan. Bulahan so siya kay inahan ko siya siya gipili nga inahan sa Diyos. Ano na po'y mangutana? Kung dili Diyos si Maria, ano inyo man siyang gisimba?
Gisimba ba nato si Maria? Wa, dili siya nato simbahon. Wala nato simbahan si Maria. Kay ang pagsimba, iya lamang sa Diyos. Ang pulong, ang pagsimba o adoration, ang pulong sa Latin, latria. Ang adoration o pagsimba mo'y pagyuko alang lamang sa Diyos. Unsa man day atong gibuhat kang Mama Mary, ato siya gipasidunggan o veneration. Venerate ra niya ang pulong Latin dolia. Ang veneration ng atong pagpasidungog, dili pagsimba sa mga santos, isip atong modelo sa sulundong Kristohanong kinabuhi o isip atong mag-alampo ngadto sa Dios. Espesyal na pasidungog o special veneration of Mary. Ang pulong na special veneration sa Latin is hyperdulia. Ang hyperdulia mao ang espesyal na pasidungog kang Maria nga labaw pa kaysa pagpasidungog sa mga santos. Ang mga santos ato silang gipasidunggan. Pero si Mama Mary, di siya sa espesyal nga pasidungog, special veneration, pinakataas nga pasidungog. Atong